Hello guys. Nalang ko i-share ba? Nalang ko i-share gamay. Kaniadto na ko nga mga experience. Ganina man gud kay naginom kog soft drinks. Ya, kalit lang ni santop sa kunahuna pang kaniadto sa mga bata pa mi. Kanang sa una mo kay lisod kay paliton ang soft drinks. Munang sa una kung mag sakit mi like kana lang kung maghilantan mi painom din mi magpalit na ako mama og kanang Royal True Orange parisan din og Sky Flakes bugi nang ipakaon sa amo ipainom din ambot nganong gyud nga kadto ang kuan kadto ang paliton sa mama murag usual gyud na mahitabo like mga igagaw inana gyapon nga kung magsakit gani hilantan kana din mo ipainom lipakanon dayon tag parisan din og Sky Flakes muna ko nga imbis ang akong mama papa magampo nga kanang dili unta magsakit ako mga anak kay lisod bi kaayo ha nga lisod kay panahon kani adto kumpara karon mo nang sila magampo gid sila nga kanang dili magsakit ang ilang anak pero ako kani adto magampo gid ko magampo ko nga lantan ko kay aron makainom kog soft drinks makainom kog Royal True Orange makakaon din Sky Flakes muna ko na-realize nga kani adto lisod kaayo paliton ang soft drinks lisod kaayo paliton ang kanang True Orange pero karon kay easy na lang kaayo murag kanang unsa ba murag kanang gamay na lang kay ang value sa kanang soft drinks karon kumpara kani adto lisod kaayo siya paliton abot lang basin sa amo ra po kay kanang pobre man ni lisod kaayo paliton ang soft drinks mahal kaayo hunahunahon ang soft drinks kani adto makainom ka og soft drinks ug kanay kanang naay mga special occasion o kanang magsweldo akong papa pwede gid ingon karon pwede biya ka mo palit og kanang ibutang kanang 8 ounce dali lang kaayo paliton kani adto lisod kaayo mo nang maglibog ang Lord ba maglibog ang Lord kung unsay iyahang kanang tumanon nga ampo or i-grant nga ampo ang ako bang parents nga Lord ayo ipalayo sa kasakit ako mga anak or ako ba nga kanang maghilantan ta ko Lord kaya makainom kog soft drinks ambot ka kung ako ra ba inani dili wala sa ko kapangutang sa akong mga manghod kung inana pod sila or kung sa mga batang 70s din ha basin parehas ta gibati katong mga kuan na pod mga pobre ra pod parehas na ako mura to guys tungod sa soft drinks akong giinom pa ganina kadumdum ko sa Royal True Orange nga makainom ko kani adto ko magsakit